matag-anan ni mo ning kalaman siya kung asa niya kung kamot-ananaan ba. Oh. Nakay 50. Hi guys, karon kayapit naman Valentine's Day na ako'y gigama gabi guys o kani guys o ako card ako iatag ni Papa guys. Kani guys o. Kana guys ako ning iatag ni Papa guys. Ako sa ko yung iyang mata yung kung kuan mabulong niya ning kuan kalamansi tagan ako sa 50 guys. So tanawon ninyo ning video guys ang tugmahuman. Pa! Nakoy magic. Ug matag-anan nimo ning kalamansi nakay 50 nako. Kalamansi, nya 50. Oh, Sige, okay. Sige. atay lumisa. Ha? Ari tayo lumisa. Sige, ito sila na yung magic. Ah, Ari pa, lingkod ari. sige. Are, okay. Ya, sama na magic karon eh. Kung matag-anan nimo ning kalamansi kung asa niya kung kamot-ananaan ba. Oh. Nakay 50. Pag matagalan ako ka na ng 50. Oh, Sige. Tingnan Palit na ako mo ng- sa nimo mata. Yung mo sa nimo mata. Ay, binuang man na imo ha. Sana to ani pagkabalo nimo. War. Testing sa niya. Oh. Yung sa mata. Palit pa na ako ni Dino ni. Tingnan sa dayo mata. Nila ne. Ambol. Yun ay kita. Oh, asa? Ani? Hmm. Tagaan? Pero imo ta na testing pa man to. Oh, sige, testing. Yan ka na eh. Play na ha? Play na. Play na niya? O lagi, play na. Play. Pila ne. Balo. Nandiyan kita. Na? Apa? Yeah. What's up? Happy Valentine's Day pa. Saan mo na eh? Card. Uy. Kada lagi. Kada kayo. Thank you. I love you to. Sana all. Moro to guys, salamat.